Rio pare, love you. Ay na po. Nagriga mga talaga ti panagbiag tat nga panawanan. Kasi kapela kay ni. Ato brief mo pigis-pigisan. Ampay ti pang sukatan. Idsel. Dandan iti pasukan yun Kita talalaingam ti agiskwela. Nalitaam tan nga agpilpilosopo man ti kukwam idjayan. Baka talamang sursurdo man ti mamamwan mi kini amang maun. Man baka tatagpo man lang ilaan niya kami na ipulpulong ka ng pamaistra maun. Supay kini nagrigat ti biyag nga pa. Riga mo. Hi, mahal. Hello pare. Saan ka na? Ay, Nandito na ako, Nandito na ako sa may Jollibee. hindi ako makakapunta pare. Hindi ako makakapunta ngayon. Makapunta? Oo. Bakit? May mga nandun bisita yung kami kasama pare. mo? Oo. Oo pare, oo. Okay, sige bukas na lang tayo magkita ha. Sige, bukas na Love you, lang. mahal. Love you pare. Love you. May kaman itoy ka. May kaman itoy ka. Ayan na. Talagang nga naimas di ang tagay. Lukas tayo nga natudo ti panawan. Ay nadaday. Agin inom ka manan. May manang Idi Manila nalayusan. amo kanikaw nagbuyat ti balita. Ito'y arak mo ti paglaylayusan. Nga, amom anak kaw. Naimas gerod ti agtagay. Lukas tayo nga natudaw kinalamis ti panawan. Datoy ti naimas nga pang papudaw anak kaw. Tagay ka. Basit lang mait. Among daday, no arak kumati tudo, awan ti layusan. Nya, taga sa nung mga nagpagamat. Kuwan adaday, tanakuyang pailaang, nakangangakayan nga mamartukan. Kuwan mat daday. Ayaw, di ba?